Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Psalm 84:11, For the Lord God is a sun and a shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will be withhold, or will he withhold from them that walk uprightly. Psalm 34:10, The young lions do lack and suffer hunger, but they that seek the Lord shall not want any good thing. Proverbs 13:21, Evil pursueth sinners, but to the righteous good shall be repaid. Psalm 58:11, So that a man shall say, Verily there is a reward for the righteous. Psalm 5:12, For thou, Lord, wilt bless the righteous, with favor wilt thou compass him with a shield. Psalm 3:8, Salvation belongeth unto the Lord, thy blessing is upon thy people. Before we start our Bible study, nining adlaw, sama sanandan, this is our SOP. We have to use the principle of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, ang imong buhaton dili ang sugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabuton aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, magampot sa hilom karon. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo, buhi pa kami ning among lawas ug lanti pa among pangunaw na kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy o grasya. Dili kami takos bisan gani ang pagkabuhi, dili kami takos. Panikaw nagmatinuanon man sa imong mga saan o nga ang imong plano sa among tag-sa kalag nagapadayon pa man. Musa ning adlaw bani kami sa among pagpadayon sa pagpakaon sa among kalag, pinagi ning imong mga pulong, kaya ang tao di man mabuhay pinagi sa mga tinapay lamang kundi sa mga pulong nga magagula sa imong baba. Busa ning adlaw bani kami tangtanga kini mga babag nga niya sa mga nahuna, kung bisag unsa mang makababag. Hatagi kami niya ng concentration sa pagtutok, pagpunting sa imong igatudlo ka naman ng adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again. O niya pag kita magadupot ning atong tun-anan nga giuluhag the only means of salvation. Okay? Magapadayon kita
sa paghisgot bahin niini. Okay. Just to remind again, the main thrust of our ministry is to bring and proclaim the gospel, the good news of salvation to all those who have ears to hear and hearts to believe or believe in na ilang magamit. O ikaduha, to teach God's truths, mga pulong sa Dios ngadto sa mga magtutuo alang sa espirituhano nilang kahimsog, kabaskog sa ilang kalag ug ang pagtubo sa ilang espirituhano nga kinabuhi. O ang ikatulo, ang pagkumbinser niining mga nagapaminaw ning atong ministry not to join some religious groups but to bring them to realize sa kabililhon sa pulong sa Dios sa ilang kinabuhi og ang pagtuo niini before it is forever too late. Mao kini nga atong thrust. Tulad ng gisubli aron sa ingon niya di na nimo makalimtan nga mao kini nga atong tahas ingon nga mga sulugoon sa Dios o nga kami nagasunod lamang sa pagtuman sa espirituhanong gasa nga gihatag sa Espiritu Santo kanamo. Kung mao nga nagapasalamat kita sa Dios niining iyang grasya. Kini nga atong Bible study, grasya magayod. Di kita makalahutay niining atong ginabuhat kun wa ang Espiritu Santo. Siya lamang ang ahinti nining tanan, nagapahiluna nining tanan. So, okay. Niya pa kita the only means of salvation. Okay? Let us clear our throat before we start good. Okay. How to get saved the Bible way. How to get saved. Saan na ito pagkaluwas? Unas tanan, nga kita mo angkon, nga kita mga makasasala. Ikaduha, nga kita mo makaamgo, nga na ay silot sa sala. Og ang pagtuo, nga si Ginoong Jesucristo namatay, gilubong, og nabanhaw sa ikatulong adlaw. O ang ikaupat, ang atong pagsalig kang Kristo lamang ingon nga atong manluluwas ug wa nilain. So ato namang nasayran nga ang kinabuhing dayon usa ka gasa nga gilukat sa mahal nga dugo ni Jesus ug kini it's offered freely to those who call upon him by faith. Anyone who believes on the Lord Jesus Christ will be saved forever. And being saved is a one-time event. At tulad ni gisubli, aron di mo makalimtan. Okay. Padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon, naghisgot kita bahin ni atong nga ang kaluwasan is available for all, ang tanan makapahimulos niini. Apan paminaw. Ato pag yung klaruhon ng atong tilaok. But listen, because man has freedom of choice, naman siya kapilian, he has volition. Ana diya sa iyang kalag, o kinihinatag sa Diyos. Man being created in the image of God, diya sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26 nga 31, o mahimong basahon ka na, nimo. Paminaw, ang Diyos may buhat sa tao in His image, and that image is more than freedom, and freedom is a part of it. And because man has freedom resident in his soul, kinihinatag sa Diyos. Susto? Og ang Diyos kanunay gayong nagarispito, nagatahod, niining kagawasan sa tao. Ang tao, ino na to, ang mga di magtutuo, gawas nun sila sa pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas o dili.
He is free to reject the Lord Jesus Christ as Savior or free to believe in Jesus Christ. Volition has two poles, positive and negative. Nahibaw naman taniyan. Resulta sa negative volition, it manufactures evil, while ang positive volition results or produces grace. So this is a fight between grace and evil. Basta, mabitaw nga, ang Diyos naghatag ka na ito og stimulus. Ang maong krus. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Ang Diyos may nagasangkap niya na. O niya, ang imong tubag, dili na makatandog ang Diyos diha kanimo. Dili na. God cannot control it. And it is for you to use it positively or negatively. Naibaw naman kung sa resulta sa positibo. Kung imong dawaton ang maong tanyag sa Diyos, then ang resulta, eternal life. Nana sa John 3:16, John 3:36, John 6:40. Ang Juan 6:40 na kanayon, and this is the will of the Father who sent me, that everyone who sees the Son and believes in Him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. So, mao kanay resulta niyan tong positive response. Apan kadtong negatibo ang ilang pagtubag sa maong tanyag sa Dios, then ang resulta linaw sa kalayo. God controls it. Siya na ang nag-control. Kung balikon, ang stimulus, God provides it. Response sa mga stimulus, God cannot control it. Ang resulta, God controls it. John 3:18, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. John 3:18 mismo nagingon, he who believes in Him is not condemned, but he who does not believe is condemned already because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Now, paminaw. Ang di magtutuo, therefore, nga mo salikway kang Kristo ingon nga manluwas, is resisting the declared will of God in Scripture. Kung sa mga declared will of God, 1 Timothy 2:4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. 2 Peter 3:9, usab na kanayon, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Now, ano yung prinsipyo? May imong kopyaon kini. Ang una nini na kanayon, resistance of the will of God in salvation by the unbeliever who rejects Christ as Savior results in the unbeliever's name never being written in the Lamb's book of eternal life. Revelation 13:8, Revelation 17:8, Revelation 20, verse 15. Now, kadtong nagatuo kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas, gisuwat ng ilang mga ngan. They have their names written in the Lamb's book of eternal life. Revelation 21:27, Philippians 4:3, Revelation 22:19, the book of life ang gisugutan diha. Ang book of life there is related to the doctrine of preservation. Mao nga ang imong ngalan nasuwat na dito sa Lamb's book of eternal life. Now, kung malikon katong John 3:36, he who believes in the Son has life. Kanang life niya is eternal life. Kinabuhing dayon. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath, ang condemnation of God abideth on him. Now, numdum ka sa Juan 6:35, si Jesus nagkanayon ngadto kanila, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger,
and he that believeth on me shall never thirst. Now this is not physical food, but spiritual food, eternal life. There is total satisfaction, which describes the total salvation package. Verse 44, diha, no one comes to me, meaning believing, except the Father, which hath sent me, draws, attracts. Now, ang negatibong kabubuton, mo'y makaputol sa power supply sa pagtuo. Ang pagtuo sa maong dili magtutuo, wa mainunta, wa pamata o pabuhi, is not energized, not enlivened, not activated, thus non-appropriating. Diya sa John 1:12, ang pulong sa Diyos na kanayon, yet to all who received Him, to them He gave the right to become children of God, even to them that believe on His name. Akong balikon, let this point of doctrine be strongly emphasized. Ang usa ka tawo nga nakadungog sa mayong balita sa kaluwasan ug iyang isalikway si Kristo ingon nga manluluwas, kini siya nakabuhat sa sala nga dili na mapasaylo. He is committing the only unpardonable sin against the Holy Spirit. Basaha ka ng ang bersikulo naghisgot niya na Mateo 12:31 ngadto sa 32. Kaya ang pagtagad God's tao ngadto kang Kristo mo'y magadeterminar sa iyang dayon na nga kaugmaon. So to believe in Christ, eternal life. But to reject Christ, eternity in the lake of fire. Now get this. Ang linaw sa kalayo nga ingno nato nga mo ni basurahan sa Dios. It is God's garbage dump. Is the final destination of the devil and his angels. And that is where unbelievers go. Ug anto sila magakinabuhi for all eternity. The lake of fire is otherwise known as the second death. Revelation 20 verse 14. Kaniadtong katapusan nga paghukom, otherwise called the Great White Throne Judgment, this is what's going to happen. Mateo 25:41 na kanayon. Then he will say to those on his left, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels. Ang atong Ginoo na kanayon ngadto sa di magtutuo. It is better off for an unbeliever to have never been born. Imo ka na gisulti ni Ginoo Jesucristo ngadto kang Judas Iscariote. Ang dili magtutuo. Now, a person who rejects Christ as Lord and Savior is actually making God a liar. Iyang gipakabakakon gyud ang Dios. Ug ang tanan nga mga di magtutuo, dayon na kini silang mga pilniro. They are eternal losers. Ang mga di magtutuo, nag-usik-usik lamang sa ilang panahon, sa ilang kaakuhan, sa ilang kahigayunan sa kinabuhi. They're just wasting their time, their ability and their opportunity in life. All rejections of truth is arrogance. In fact, ang Diyos nag-andam naman lagi og plano alang sa paglubong nini mga di magtutuo. Now, the worst conceivable way to die is not to die of cancer or accident or COVID-19, but to die as an unbeliever. Ngano man, tungod sa kagrabe ang dadangatan sa di magtutuo. Dito sa linaw sa kalay, hangtod kini sa kaangturan. Wala na sila pagka-eskapo diha. Hangtod na, mag-antos. And while it is not yet too late, tumuo ka
kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampo ta. Higala kung ugaling mamatay ka karon, nahibaw ka ba? Kung mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios nagkanayon, nga imo ka ng mahibawan. So mangutana ko nimo. Kay labing may nungdanon kining maong pangutana. Luwas ka ba? Now di man question kung sakop ka bago sa kasimbahan, kundi luwas ka ba? Now di pod question kung nagkinabuhi ka ba o gusto ka talanghoron o dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Kay gikinahanglan man makita maluwas. Higala aron ka maluwas, unas tanan, kinahanglan mo angkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Angkuna. Kaya naabitaw sa pulo sa Dios, mga taga-Roma Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wa gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Way bisan usang nagbuhat og maayo. Wala, bisan usa. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Mga taga-Roma 3:23. Higala. Ang imong mga saha, mao hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mao ka hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma nimo. O gani namatay siya alang kanimo. Kini siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag nimo kay gayunan nga ikaw may langit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on siyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita. Nagpakamatay si Kristo alang kanato. Taga-Roma 5:8. Busa, anay kay gayunan. Ang Dios nagasangkap ni ining kay gayunan nga ikaw mahilangit o maluwas o malingkawas ikaw yan ang paghukom nga mo abot sa mga katawan. Di ba ni pagayo, ang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo mao ang hingpit nimo mapagtuo kang Ginoong Jesucristo. Musa, mga buhat 16:31 na kanayon, tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Magampo ta, balaan na mo nga Dios, salamat sa imong grasya. Grasya kini among nadungog ug nasabtan, amo kining gituuhan aron kini among maggamit sa among adlaw-adlaw pagkinabuhi nga espirituhanon. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon niining among spiritual momento makining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.